Okay, nagkaduol man kalag-kalag, din sa laing istorya nga katuhuan dili. Litrato so sa ka white lady nakuhaan sa sulod sa Fort San Pedro sa Dakbayan sa Sugbo. Sayran nato ang istorya sa likod nining naasoing hulagway. Pinagi nining maong report. Ang Fort San Pedro usa sa buhing saksi sa atong kasaysayan sukad sa panahon sa mga katsila ug hangtod nining modernong panahon. Temporaryo kining nasirad-an sukad na sinati ang pandemya apan nining bag-ulang subling mibukas alang sa tanan nga gustong mobalik lantaw sa kanhiayng panahon. Ang dapit dili lang busog sa sugilanon sa kasaysayan kundi sa istorya usab nga makapanglimpawt sa balhibo. Sama na lang sa White Lady nga nakuhaan og hulagway nga nagbarog sa veranda sa museum sulod sa Fort San Pedro. Ang litrato gipaambit sa usa ka guest ngadto sa tugdumala sa dapit nga si Erwin de la Serna. Alas 6 sa gabi dihang gikuhaan og litrato ang guest din makita ang usa ka bayhon nga sama sa usa ka babae nga nagbisti og puti nga nausay nakadunghay nga taas nga buhok apan hanap ang naong. Ang kauban niya nagpicture, ginasa picture ba no? Kuan sa picture. Unya tanaw nimo ang picture, wa lang murlagwa ba. Pero kung i-zoom nimo, kanang i-zoom nimo bitaw. Ining-zoom mo naam gyud diha katindog. Matod ni Del Serna, usahay magpakita ang White Lady sulod sa CR nga mag-reflect og kalit sa samin. Samtang paborito nining punduhan ang dakong punuan sa dakit o balite sulod sa Fort San Pedro. Sa nasayran sa tagduma, usa ka babae ang giingong miambak sa Fort San Pedro kaniadto ug posibleng mao kini ang nagparamdam karon. Kana kunong bayhana, kikan kuno sa babaw sa building kanang taas na may babaw, kaambak kuno siya diha sa ubos. O mo na ilang gisulti sa mua. So, yes, Spanish time. Samtang gipadayag sa simbahan. Nanawagan og pag-ampo ang kalag sa mga himtungdan. And again, it supports the claims of the church nga bisan mamatay na ang kalag, makapahimus gyapon day mamatay na ang tao, ang iyang kalag makapahimus day gyapon sa pag-ampo sa mga buhi ug sa mga santos. Gipatanaw namo sa usa ka professional photographer aron masayran kung edited o dili ang hulagway. Akong tanawa to dili to edited. Naay chance na nasihagan to o overexposed ang tao, pero hayag rasad kayo, white, puti rasad kayo ba. So, pero akong tanaw to dili to edited. Samtang gawa sa White Lady, anausab di ay kuno ang Black Shadow o itom nga anino nga naghamok sulod sa Fort San Pedro. Din apil ang pipila ka mga staff ang giparamdam. Atong atangan ang ikaduhang yugto sa makapanglimpawot nga balhibo nga panghitabo sulod sa Fort San Pedro sa Balitang Bisdak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.